Maayong hapon mga parinte, karong hapon na mga parinte. Pakit-on ta mo og unsaon paghimo og subscribe button sa KineMaster. Tanawan ninyo ni akong video mga parinte. Look at this. Karon ana mo sa dashboard sa inyong cellphone. Bulungon ninyo ang apps nga KineMaster. Mo siya. Kung nana mo ani, kinahanglan mag-download mo ani sa Google Play Store. Tapos i-click ninyo. Dayon nana mo sa KineMaster nga apps. Kaning plus sign nga nasa to nga inyo nang i-click. Click. Dayon 16:9. Tapos namoy nakita nga naingalang background sa left side, inyo nang i-click. Dayon black. Tapos human sa black, inyong pinduton ang black. Yapon dayon na ay butang diyang mga color. Inyong ilisa green. Human yung ilis og green, yung patasaan. Tapos human yung pataas, muadto mo sa layer. Na ay layer, i-click ninyo ang layer pa. Tapos na ay text, i-click ninyo ang text. Then mo type mo og subscribe. I-capital na to, subscribe. Oh, muna ni siya. Tapos okay. Tapos mangita mo fonts. Font. Ug unsay ganahan nyo nga font, inyong i-click ng double A. Tapos panalitan kini Roboto Bold, padakan ninyo, then check. Then ana human ani scroll down ninyo sa ubos na nakabutang outline. Ang outline nga na murag T, click ninyo na. Pag human ninyo click, enable ninyo. So na siya border nga black. Inyo rang panipis-nipisan bisag mga post. Human ana balik mo sa click ninyo ang subscribe kining yellow. Tapos paubos mo, scroll down. Dayon namoy nakitang background. Inyo i-click. Pag click ninyo sa background, i-enable ninyo. Pinduton ninyo ning color. Tapos naa dito yung nakabutang red na po ninyo i-pindot, then check. Pag human ninyo check, mo na ni siya, na siya background nga pula. Ana ra ko magama og subscribe button mga parente. Tapos i-check na ninyo. Pag human ninyo kuan, check. Tapos i-drag ra ninyo, patasaan ba ninyo itopong green o diri ra ba? Kanang green mawala na siya ug imo nang gamitag chroma key. Tudloan gyapon ta mo ana. Dayon check. So mao na siya, subscribe. Tapos i-click na po ninyo ning subscribe nga yellow. Tapos butangan nyo end animation. Butangan nyo sa dia pop ba? Pop kasagaran sa ginagamit ron, pop man. O nyo ron kuan. So kusugan. Then check. Then sa out animation mo ni siya ang fade. Fade mawala siya. Ana ra. O inyo bang pamubuan ra? Ikat ra ninyo ni na gunting, then trim to right. Cut pamubuan ra pa. O so muguwas na siya, subscribe button. O tapos inyong butangag sound effect, ari mo diri skillet. Nakoy mga sound effect diri nga di-download. Taas-taas ni siya pero kinahanglan pa ni i-trim. Mo ni siya mga parente o. Kana sa to. Mauli.
di mao ni i-delete ni di mao mga parente na diri. Sound effect, transition effect diri, makuha tang kusa diri, tapos atong i-trim kay taas-taas man ni, trim left, putlo na tos wala, trim to left, then gunting na pod, trim to right. Tapos kini i-drag ra nimo na siya, drag. Oh, so nana siya sounds, nawan ninyo. Pwede nimo nag i-duplicate, kita mo anong 3 dot sa kilid nas wala sa taas, duplicate. Ayun, i-drag nimo padulong sa kuan. So wala mo na siya. Inakinahanglag bell button, tanaray ngalan nga subscribe, inana ako magluto mga parente, tanawan ninyo. Tapos human ana na humanan nyo kuan, export na ninyo, export. Nag-export, nag-export mo na to, balik mo X, balik 16:9. Then ako i-video diri akong sulayan o click pa ni kung siya akong ginama ganyan video. Hello mga pare, akong butangan atong akong gigama nga subscribe button. I-click ninyo ang layer, media, tapos export. Ano siya? Tapos kanang green mawala na imong gamitan og chroma key. Itong laton nga puti. Puti na siya. Ano na siya? Hello mga. Dayon. Mura na siyang panon diri mga parente, butang diha sa kilid, tapos check. So, hello mga parente, mayong hapon. Ana ra kasayon mag-up sa akong vlog. Inana ra kasayon. So kabalo na mo mga parente og unsaon pagama og subscribe button sa KineMaster. I hope nga namoy na antiguhan atong tutorial, og ay mo kalimot subscribe sa akong channel yung vlog. Okay, na i-dislike na ko, i-click ko ganahan. Tuloy po mo, subscribe mo na ako. Sige, bye bye.